Ready na ba mo? Ready na, guys. Unsa man inyong gipanggunitan? Itlog, guys. Ginagawa mo. Itlog? Unsa man ninyo ng itlog nga gibit-bit man? Itlog. Yawa. Oh, so sige. Morning part to sa akong ikwagin. Sige, duha na dahil. So usa tong sa una, karon duha na. Ikaw na. Oh, sige, kisa may mauna nindo. Sino? Si Siloy, ops. Ibutang na ng diha ang kuan, bagaw da sa lamisa. Sa lamisa ra ang bagaw. Usa. Sige, oto, usa. Guniti ra ng inyong itlog diha, mga tsukoy. Diha ra ng bagaw lagi. Sige, larga. Ha? Noon sa Dito. Way, suka-suka. Uha. Noon sa lo. Biyaw. Lami kayo? Tapos lang. Sige. Larga. Hudda. Wapa. Unsa naman? Sige. Istorya na yun nga malakas. Unsa may lasa? Loy. Sige. So unsa man? Easy lang, Loy. Easy lang. Sige, sunod. Okay. Aniya, una-unsa. Mao na diha. Tilape! Imna na! Imna ba? Atay ni mo, oy, mura magagtambalo-lo ka, oy. Arang kahugawan man kadto nimo. Di man ka mao mo buwa ko itlog. Imna lagi. Tilapi. Hinaya ra pod. Pikasa na yon. Kayo ang sa. Pero nga di awan. Sige. Nonsa naman pwede naman dugaya. Pas-basi. Walo. Beta na natawag na, we. Kadugay ba? Sige na. Pagdalay. No. Ayaw lang kiloy. Pasagdi na siya, Loy. Tunla. Unsa naman? Mura magkasukaon. Sige, larga. Anong gituloy ko na sa lagay? Bad lagi na. Taas na to. Adi, di ay pagpagaman. Sige na. Anong biyan? Sige. Sunod. It was at this moment that he knew Unsa na? he fucked up. Unsa na? Wow, kalami. Lami kayo. Lami kayo lagi sayo sayawan. Kana di ay. Wala lagi manglabot lagi. Sige na diha. Wow. Unsa man ang itluga nga brown man? Lakas kloro po ka lang. PBR. PBR. Wal panikon. Unsa man na oy? Batig-batig gawin di ay. Ayaw ko, tayo nga na itong. Kana, sige. Aniya. Larga. Ay, wala mo na. Lagay. Sige na da. Sige. Nausa naman na. Sige na da. Sige na dia. Ingo mahina kang nilalang. Unsa naman na. Sige na da, di mada. Oy, ay si Gwanda ha. Ay, saka diyon. Naupo. Naunsa naman ka? Naminos na. Sige lang ka. Kausa. Larga. Ayaw lakaw-lakaw. Pundura. Din ipakita ng isog yun. Kanang isog yun. Ay, si Gwanda Loy. Sige na diha, Adong. It was at this moment that he knew Tunla na yun. he fucked up. Tunla na yun. Naunsa naman na. Tunla na yun. Tunla ba? Tunla lagi na yun.
Tunla na yun! Tunla! Sa Badaloy, paghilom! Tunla ba? Yan, isuka mga! Isuka! Uy, ay, lakaw! Mulakaw di ay! Layo ko na ng sinina diya! Diya na! What? Unsa man inyong one feelings? Lami kayo? Ma? Ako nag-iti ako sa. Iti, habay iti tong bago man to. Tamas. Hindi suka-suka man. Unsa man na sir, marumang nalanag. Okay, Roy. O sunod, ang bagaw na pa. Kanay, si Siloy. Oh, si Siloy din, ha? Uno, sa una, ka man sa bagaw. O, sunod na po si Jerry o si Dodong. Tagsara. O, sige, sige. Sige. Ang bagaw, usapa. Larga. Wow, crispy. Sige. Oh, Christmas. Sige. Ikaw, Dong. Wawa ka na. Kana. Kay hinsuka ka. Ikaw may mukha o guan. Bagaw, sige ka na. Pana. Sige. Wow. Sige, ikaw, Loy. Ang lasi si Loy. The Wonder Boy. Easy lang. Oh, ipili-pilian. Oh, dua-dua. Tanawa. Champion. Champion. Champion si Loy. Sige na, ay lagi na lagi. Sige. Oh, sige larga. Wow! Wow! Sige! Good kayo! Sige! Sige! Usapa dyan! Tunla! Kung makaya! Unsa man?